kaigsunan o mga kaigalaan sa ngalan ng usab sa pagtulong ng PBCM kini karon ang inyong alagad sa kanginan kini si Brother Samuel Montimayor padayon nga mga dapit kaninyo kanunay nining tungura sa inyo na sa mga pagpadalingog diri kanamo nining tulmanon usab sa malang langitong lamdag sa kinabuhi nga gidumala kini ni Master Tomas D. Eugenio Sr. kinsa mo ang nahimong katumanan sa bisaad nga Espiritu Santo sa atong Ginoong Isip Kristo sa dinhi pa siya sa kalibutan. O ako magapanginaot nga sa panalangin sa balaan nga magtutudlo makadangat unta kanyo karon nga nagasunod nining tungura aron sa ingon na sa iyon kamo makasabot dili kanamo din ginagamit namo ang Biblia o uban sa basahon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia kini ang kanunay namong ikaalagad nga na kaninyo tungod kay kini man mao ang gitudlo ni Master diri kanamo o padayon usab kini nga among itudlo nga naa kaninyo. O kini nga tulumanon padayon nato nga mabati sa mong sibiyahan sa DYLA sa oras sa alas 2 hangtod sa alas 3 kini ang takna sa kahupunon sa adlaw nga Domingo. Aduna kitay duha diay kaugna mga manamo nga makaigsunan sa among programa mga langitong lamdag sa kinabuhi. Ang unang hugna sa oras nga regular oras nato sa alas 11 hangtod sa alas 12 ang takna sa kauntuhon sa adlaw Domingo nga din gidumala kini usab sa among executive and vice president sa mga pagtulunan si Reverend Charlie Eugenio uban sa among mga kaigsunan o kaubanan nga mga ministro. O gihuman usab dito dapit sa Toledo padayon nato na nga bati sa DYHR sa oras alas 6 hangtod sa alas 7 ang takna sa kabuntagon sa adlaw Domingo o sa buhing tubig pinamungahan padayon gyapon kana sa region natin sa oras alas 12 hangtod sa launa ang takna sa kapunon sa adlaw gyapon kana nga Domingo. O yuman usab dito sa DXQ o Teleradio sa Cagayan padayon gyapon kana nga mong programa alas 12 hangtod sa launa ang takna sa kahaponon ang programa nga gidumala usab kana sa atong executive and vice president sa mga pagtulunan uban sa mga kaigsunan nga ministro. O sa uban nga dapit padayon nato kagyapon kana nga mabati sanglit ang atong programa no mi kabat naman kini sa 29 ka mga radio station ang nasudlan nato ubos sa pagpaningkamot nga may pagdayon kini nga maong programa mo sa pagpaningkamot sa atong executive and vice president sa mga pagtulunan sa PBCM Sir Charlie Eugenio. O kumusta na lang sa tanan nga makaigsunan no nga nagsunod nining programa lakip na sa atong mga Facebook subscriber o sa YouTube mayong adlaw kanyong tanan nga nagasunod nining tungura o manusab sa atong mga kaigsunan dito dapit sa Bugo sa atong chapter ya uban sa pagpasalamat sa iyang tampo para mapadayon kining atong programa nila ni Jonilo sa Bugo no Jonilo Bintulan uban sa iyang vice president dia si Berto Inot o gumanusab sa mga membro dia nga tanan may ngapon kaninyo dia Brad naot punta nga nataron sa dakong kadasig nining tungura o daghang salamat diay sa imong pagpadala og ayuda Brad Jonilo sa Bugo chapter kini o sa tanan nga mga igsunan diya sa atong chapter sa branch 25 kang Mr. and Mrs. Chupilo Sibilia diya sa wireless o sa tanan nga mga igsunan nila ni Sister Margarida Igunia diya sa may Lubang kasuntigan ngayong hapon o sa atong magsunan diya sa Tipulo nila ni Sister Janice Valenzuela o ni Ivy Valenzuela o nila ni Iris diya sa Lapu-Lapu mayong hapon o nila ni Brad Panta maiwa pong hapon gyapon kanimo diya Brad nila ni Brother Maniluti Doroy mga kaigsunan ni Brother Dennis Gonzales nila talang mo tagsa-tagsaon kay ang atong oras importante kayo dito sa Bohol sa atong chapter nila ni Brother Divino o ni Brother Gregorio Painagan o sa tanan ng mga membro diya nga tanan sa dapit sa Bohol ug lakip na dito sa
atong minupis siyempre di na to na malimtan no kay naa dito nga atong executive and vice president o sa atong mga kaigsunan usab nga mga PBCM diya sa mao nga dapit. Mayong hapon o may adlaw kanyong tanan. O kanya pa, ihatak ko pa sa lain nga alagad magapaila o magapangumusta usab siya nga na kanila. Kumusta og mayong hapon usab kanatong tanan, kini usab ang inyong igsoon si Brother Cesar Patio. Makiguban usab kaninyo nining usa ka oras no nining programa nato mga langitong lamdag sa kinabuhi nga gidumala sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries nga diin ang among founder nini mao nga among langitnon nga magtutudlo Divine Master Tomas Eugenio Sr. Ug ako na lang mga pagtimbaya sa tanan natong viewers ug sa tanan usab nga mga subscriber no nga naglantaw sa Facebook o sa YouTube. Kumusta kaniyong tanan? O kami manghinaot nga ana kamo sa kabaskog sa lawas aron nga kana may inyong magamit sa pagsunod ning atong tulumanon sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries. Ug ako na lang mga pagpangumusta sa tanan gayon nga magkaigsuonan Luzon, Visayas ug Mindanao ug ilabi na usab ngadto sa gawas sa nasod. Kumusta kaninyong tanan? Og bilinhon man ang atong mga oras mao nga ato ang sugdan ang ato ang gapong pagtubag gapon sa mga isyu nga giluwatan ni Aquilino Valencia nga din kanhi sa unang panahon sa wa pa mayabag ang utok PBCM man karon dili na ni sa PBCM among panawagan sa mga kaigsuonan nga kini si Aquilino Valencia dili na ni sa PBCM nagpurok PBCM lang kunuhay gigamit niya ang langiton nga magtutudlo pero iya na lang na matud pa sa iyahang ba. So dili angay nga tuhuan kining tawhana tungod kay matud pa niya iya lang daw na mao na nga dili na daw siya PBCM. Ingon ana ang iyang gisulti. Bueno, Brad Samuel, atong tubagon ang mga isyu niya nga matud pa ni Aquilino Valencia nga dili na PBCM kay nabuang naman gud ni siya sa pagsabot ba iyahang gi sulti dinhi sa kahanginan nga mao daw nga si Brad Macarayo naglain sa lain nga pundok tungod kay nagmahay daw si Macarayo kay ang mga tao daw wala giabi-abi ni Reverend mao nga tungod sa pagmahay ni Macarayo nagtukod og laing pagtulunan tungod lagi sa pagmahay. Pero ato na nga tubagon kung tinuod ba na ang gisulti ni Aki kay kini ba siya bakako na ba ning tawhanan ni basta sundan nga ni Gyawa mamakak ba atong patingugon ang sulti sa usa ka chapter president nga diin mao gyud ni siya ang gisugo ni Reverend ug gani diha ko anong tungura sa pag-abot sa mga tao gikan sa Cotabato. Ato lang patingugon ang ato ang nakuha nga record kalabot sa giingon Aki nga mao daw nga si Macarayo naglain og pagtulunan tungod kay nagmahay sa ni Reverend kay ang mga tao kuno wala giangay-angay. Atong patalingugan maigsuon ang sulti sa chapter president nga si Felipe Manlon. Ani atong patalingugan. Anong giingon nila nga ni Macarayo nilang Aki nga hinungdan nga naglain sa mga iwa o mga taga-tagaran ni ang mga tao magikan sa Cotabato nga katong duha sila kabas o isa kabas dili din na tinuod. Kini akong pagmatod sa mga statement mo wala i-involve na kwata ng gisuon ni Reverend namo kung anak ko kung dili tinuoray ni nga gisulti nako nga kuan kanang na ay dili maayo nga mamakak kay na si Master Musilo na to. Ang pag-ingon nga nana ang bus nga gisakyan sa Cotabato diha sa highway mo to nga gipasulat ni Reverend Oban sa mga gwardiya o mga chapter president. Pag-abot na mo dito, ginamano na mo ang mga tao. Si Hermenes Macarayo, busy siya sa mga tao pagpasakay sa van kay ang bus nga gisakyan di man mo saka diri sa taas sa compound kung gamay man ang ganan. Mo to nga
iyang pagtabang higilin noon niya. Ako ginawa si Makarayo, asa man rin nakadulong ng bantre. Idritso ang mga tao dito sa Talisay, dito sa Babaw, kaya ito sa ilaman yun to. Di ako iingan, dili mantre. Kay ang wala o di master, kung doon ay mga bagong minggo na mabot din is compound, kinahanglan musulod sa sila ang mag-ampo dito ni master, aya sila musaka sa mga kapits. Kay mao man ay wala o di master, ikan pa sa una niya, si Reverend, nagsubo na mo nga, ipasugat mo, kay aron mag-istorya sa Reverend sa mga tao niya, wala din na taga-tagara. Pag inong ganin ni Reverend, hands up tong mga tao na bagong minggo, wala pang ganin mo hands up na yun. Pagkakatawa pang mga Reverend, hands up ka tong mga bagong minggo, kay mo may inyong istorya nga, kanang nangakotan ng puro mga bagong minggo. Pag hands up ka sa mga tao, tulo o upat naman to sila nga may hands up. Ang kadaghanan nila, puro man ay mga daang minggo, nga nilaaman si Ignacio Canigo na itong gayuna. Na, moto nga, naging Reverend ako na aday ka rin, apin ka ni, ingon si Inao, nakauban ko nila rin. Ipasalamat sa Reverend, kaya ang mga pagkuhan mga daang minggo, na manong tingali, ni Makarayo. Pero di, ingon nga, si Makarayo o ang mga tao, wala taga-taga, bakak na na istorya niya kay Valencia. Oh, di ba? Perting pagpamakat nimo nga wala giangay-angay ang mga membro sa Cotabato ato parang dugangan ang sulti sa usa ka chapter president nga imong giingon nga mao daw naglain si Makarayo tungod kay wala gitagad-tagad ug wala giangay-angay ni Reverend ato pang dugangan kay ikaw bakakon kan dako ba sugdan mo kagyawa god O dili wala giasikaso daw ni o wala ang mga gyasikaso daw ni libro? Reverend na paminawa Makita mo nila sa kadaghanan na ang mga tao pag-abot nila sa Alas Quadrangle, ipalingkod pa ni Reverend. Na mingon sila nga wala taga-tagara. Lisod din tao, labi na niya kibalidya kung masudlan nagayawa ang sulti ng suklahe pa sa sinultian niya sa gulong pamakat. Ano gayon na si Ate Ulinsya, wala diya sa hitabo. Kami mismo, wala sa hitabo. Ako mismo nga naging sulti ni Reverend Makarayo na ako anak. Na maingon man sila na wala ko na taga-tagara. Tugutan ta, maingon man din sila kay Moines na naglain sila kay mo manay sulti ni Ate Ulinsya nga tungod na lang kay naglain kay wala taga-tagara ni Reverend. Muna na nagka-desisyon si Makarayo na tuyugan na lang ang mga tao maglain na. Dili man na may rason na mulain ka tungod kay tingog sa mga tao. Ikaw, nakabalo ka, maguhuli ka. Nakabalo ka na dili maayo ang tanos mga tao nga imong gidala. Ganun, nisugot mong ka na maglain mo nga usar man ang pagtulungan nga tudlo ni Master. Ang PBCM naman na ngayon si Master gani nga ang mugawas sa PBCM wala kalwasan na sayad ka na kay mo ginagipangugatan nimo sa pagwali nimo sa diha nga napaimong kasing-kasing sa pagtulungan sa PBCM karon si kuwari nimo ka moingon na ka wala kang taga-taga bakak man ang taga gisulti mo mo na magawali ang lainhan ng mga bakakon mo na imong magawali mo. Okay. Kumusta man bakakon man kuno ka kay matud pa sa usa ka chapter president nga wala daw tagad-tagara si Makarayo matud pa nimo mao'y wala tagad-tagara ang mga membro ni Makarayo matud pa na nimo mao'y ni hinungdan nga naglain si Makarayo. Ikaw ba butbuton kang dako ba? Bakakon kang dako ba? Kining tao ba ikaw wala ba ya ka anang tungura pag-abot sa mga tao sa Cotabato? Ako diha ko anang tungura. Ayaw pag-ingon nga ang mga membro sa Cotabato wala gitagad ni Reverend. Ha? Gisugo manggali ni Reverend ang mga palace guard. Bisan ang mga chapter president sa pagsugat sa mga membro dito sa ubos sa San Antonio. Unya gilamano pagali nila. Unya unsay gihimo ni Makarayo? Gipasakay nila sa van ang mga membro kay adto dadon sa balay ni Makarayo. Unya kay naa may balaod si Master nga dili pwede nga ang tao nga bag-ong moabot dinha nga mosaka diretso sa cottage nila kinahanglan nga mosulod sa sila sa palasyo aron didto magampo kang Master kay mao kana ang reglamento ug balaod ake sabta nimo ikaw manggut but-buton magug kagod kay gisudlan na gud ka og yawa god kana imo bitaw pag-ingon-ingon ni Reverend nga gisudlag yawa ikaw man na ha kana pag-ingon nimo nga gisudlan mi ni Brad Samuel ug mga yawa pati ang mga ministro ikaw man na ang gisudlag yawa tan-awa gud mo wali ka ganina ha mura kag sungayan ba
Tinuod lang sa ako lang papaminaw sa imuhang tingog kaganina, mura kag naa na kay sungay na unsa pa ang mga testimonyos mga tao nga imuhang gidinay, nga imuhang gibakak, ha? Nga wala daw mag-ingon si master nga hiwi ang imong balay ug babag imong balay. Paminawan taning testimonyos mga tao. Kay ikaw bakakon kang dako ba? Paminawa kay ang say sultes mga membro. Sa makikagawin sa Progreso Santo ka Sakter President nga nakadulong sa Banghilyo ni Master na kanang balay ni Aki usa ka babag kanang balay ni Aki murag nagsimbolo kana sa iya ang kanang sinabtan kung kay ang iyang sinabtan usa na mo karon siya ang babag sa doktrina sa pagtulunan sa PBCM kay kung wala pa na siya mubabag og sa doktrina sa pagtulunan sa PBCM dili na unta magsupuhi ang iyang mga sinumpihan. Tanawa ke. Di ba? Usa to ka chapter president sa Southern Leyte. Nakapaminaw siya sa Ebanghelyo sa Ginoo nga ang imuhang balay hiwi ug babag. Ha? Unya, unsa man? Budinay pa kanana, dugangan pa gyud nato, ulain na po mo testimonyo nga ikaw hiwi yu ka og babag gyud na ang imong balay, nga ang balay nga gisimbolo ikaw na tao ang gipasabot nga na ni Master. Ana, dugangan pa gyud nato naki. Ako si Rodrigo Canyaman nga nagtuyo sa makikagawin sa Progreso Santo ka Sakter President nga nakadulong sa Banghilyo ni Master na kanang balay ni Aki usa ka babag kanang balay ni Aki murag nagsimbolo kana sa iya ang kanang sinabtan kung kay ang iyang sinabtan usa na mo karon siya ang babag sa doktrina sa pagtulunan sa PBCM kay kung wala pa na siya mubabag og sa doktrina sa pagtulunan sa PBCM dili na unta magsupuhi ang iyang mga sinumpihan. Tanawa. Ha, di ba? Nagsukwahi ka sa imong mga sinultihan, pulos nimo kurihir ni Reverend nga sayop ang paghubad niya sa Biblia, ha? Black and white kay ikaw ray husto. Pag sure oy, kana mga sitas nimo sa Espiritu Santo, ikaw ba dili ka nga mo sulti ana kanang Juan? Di ka nga mo sulti ana ba? Kay gikan na kang Reverend imo nang gikopya. Aquilino Valencia, di ka mauwaw sa imong galingon, magamit-gamit ka sa ngalan ni Master, magamit-gamit ka sa mga bersikulo nga ni ana si Reverend mo nagtudlo nimo anang bahina nya imong ngalan og black and white. Ikaw ba masudla na magugag yawa god mo na nga magsukwahi tigog ka, hiwi tigog ka sa imong kaugalingon napa ato pa paminawan daghan nakadungog ana sa Ebanghelyo ni Master nga ikaw hiwi gud ka. Tanawa paminawan nato. Ako si Ronald Canyaman, usa ka evangelist sa pagtulunan PBCM. Ako lang i-confirm ang pamahayag ni Aquilino Valencia nga usa daw ka apil sa Yawa ay kapito nga iyang dimensyon si Arnold Canyaman. Ako lang i-confirm kasi ako mga igsoon nga Canyaman wala may nagpangalan na mong Arnold. Kaya nga akong igsoon Richard Canyaman, Romel Canyaman, o Rico Canyaman, o Brulan Canyaman. Kunya, wala may lain nga Canyaman nga nagwali o evangelist sa PBCM. Kung dili ako man lang, mura akong i-confirm ang giingon aki nga Arnold, dili na Arnold kay nasayop ka. Ronald Canyaman, mo nang ayuhon nimo pagpamati kung mubirada ka. Mo na nga sa ang ako na mo ikaduga nga mag-istorya bahin sa mga statement sa mga kaigsunan kabahin sa hiwit nga balay ni Aki. Daghan magod ang pamagi ni Master at termino ni Master sa iyang pag-ibanghelyo niya anak. Kay sulti ni Master nga sa iyang pagsulti nga hiwi ang iyang balay ipakarong. Kunya na po'y sulti ni Master nga ang iyang balay kanang nagbabag. Mao na nga isulti ni Master nga sa iyang pag-ibanghelyo nga okay, tarungan na ang imong balay. Kaya ganang imong balay hiwi. Ngano nga sa pag-una-una sa mga nakapamati, yan ang pagpanghilyo ni Master. Ganong isulti man ni Master nga hiwi ang balay nga ang iyang balay na human naman na. Ngano nga gitirminuhan mag-isulti man po ni Master nga kanang bisan pag sinako ang iyang kwarta, dili mahuman ang iyang balay. Nga kanang iyang balay nagtindog naman. Mao na nga
pasabot ay na may tungod sa iyang lawas. Daghan ang nagtestimonyo Aquilino Valencia nga hiwi ang imuhang balay. Ang balay nga gipasabot mao ang imuhang kaugalingon nga moabot gipropesya na daas Ginoo nga mohiwi jud ka kini day mong gibuhat ang pagsupak-supak sa doktrina sa PBCM, kini mong pagsupak-supak ni Reverend. Ha? Ngano man nga gisumbag man ka ni Master Ke? Ha? Di ba napangag ng imong baba, tanawa ng imong ngipon, pustiso? Nganong gisumbag man ka ni Master og tarong ka pa nga pagkatao? Ha? Nganong gisumbag ng imong baba? Kay kanang imong baba, muabot day ang panahon nga muhiwi jud kag sinultihan, tanawa. Di ba imong pirming kurian si Reverend sa mga sitas? Ha? Kay magpakalaki jud kag sa Biblia nga ikaw na maoy inuntang husto nga muhubad sa Biblia, imbis nga si Reverend maoy gipuno sa kaalam sa ni Master unya unsa man. Gusto jud ka nga mo kuang gyud kana bang mulabaw pa ba ni Reverend ba? Kay moingon manggaling ka sa imong sinultihan nga wa man ni mabasahin ni Reverend. Puko mo na. Ikaw ba? Ikaw sa imong kaugalingon magpakalaki kasi wa babasahi. Di apitay kayo sa nga dito ta sa Sugbotel. Nag-ingon ka nako nga kini wa man ni mabasahin ni Reverend. Unya imo kong gitagaan anang sitas. Unya ako ang gi-confirm with no Reverend. Unsay gihimo nako gitubag ka nako dinhis de WLA. Unya sa diha nga ako kang gitubag unsay sulti nimo, iko unsay komentaryo nimo ke about na atong imong giingon nga wa mabasahin ni Reverend. Ha? Di ba? Ning uyon ka, ning ingon ka nga aw mo makana o. Og husto pa kas paghubad sa Biblia ngano wa man nimo ko giribatal. Ha? Ngano ning uyon ka sa tubag ni Reverend? Ikaw, kuan kay ka ba? Unya napay imong giingon ako. Sige kag balik-balik ana. Nga padak-o ng akong itlog ni Master. Ake, sultihan ta ka. 38 na katuig na ang gisulti ni Master diri nako. Ako open makos akong kidabuhi ke dili ko para nimo ba? Parehas nimo. Nganong gisultihan ko ni Master ana, natungtunguran nagbulag may sa akong asawa. Unya, ingon si Master nako, Cesar, kuhaa ang imong asawa. Kay og dili nimo kuhaon, padak-o nako na imong itlog. Kano sa amon na may tabo kay 39 na katuig. Gamay pa nga ako mga bata ni ana. Ang tao na amagi atong kaligasan. Na amagi atong kaligasan, di na ta mapakruning nun ba? Masipyat ta usahay. Baka panguyab ta usahay. Kay dili man ta perpekto, tao raman ta. Pero tungod kay ang Ginoo, dili siya gusto ni ana, mao nga iya kong gikurhian. Ug natutungura akong gikuha kong asawa ug mao na ang nahitabo. Ha? Nya kaluoy ni Master 39 na magatuig na gisulti ni Master nako na imo hang gibanhaw. Wa man taw ni nindako akong itlog. Nya naman nag-report nako nga ang imo kuno itlog nag-anak manab kadako. No sao man anak karon? Ha? Nya say ako pangutanan nimo. Ang katong babae nga imong gikuha dito sa Baraopol nga nananaw mo og sini. Ha? Nananaw mo og sini. Unya matod pa nimo nag-holding hands me. Unya akong gigakos-gakos ang babae. Ha? Ang pangutana ke ha? Kinsa man tong bayhana nga imong gitan-aw sa sini, imong gigakos-gakos, imong gi-holding hands. Ha? Ha? Kinsa man to ke? Ikaw na hipaluan na kay ikaw nagbuhat ana, dir ba ka mutukan? Ha? Dir ba ka mutukan? Nag-anam-anam ng ganing kagtukan kay natong babae nga imong kasakay sa barko. Ha? Nitukan na ka ba? Pero imo ginang gilimod sa una. Karon, unsay imong gihimo natong babae nga imong gitan-aw sa sini, unya imo ang holding hands, imong gigakos. Unsay imong giingon? Ako gud nang pangayuon ni Master ng bayhana. Ha? Mag-general confession jud ko.
Kay ako gunang pangayoon ni Master na bayhana nga maako gud na magampo ko og general confession sa alas 12 gabi aron nga kanabayhan na maako gud na. Ispoko mo nang imong kabuang. Unya ako imo ko inunana. Ha? Karon pangutana. Kinsa man tong bayhana ke? Di ba mao tong bayhana ang gikasab-an sa imong asawa? Gikasab-an sa imong asawa ang babae, gikasab-an ni Bingbing kay imong gikuha, gi-special nimo kuha dito sa Bara o Paul. Mao tong bayhana ang imong gitan-aw sa sini, imong gigakos, ha? Unya karon gikasab-an sa imong asawa. Nya unsa man ni kay di ka mauwaw sa imong gibuhat? Ha? Nga ingon ka nako nga naa ko'y asawa bisag paglambing-lambing ikaw. Ha? Ang unsa may imong giingon? Sukad masukad wa ko kakupot og pante. Mao bitong gipaninglan ka namo ni Samuel ana. Unsa imong tubag? Maningon ka, di oy nakakupot kog pante, pero pante sa kong asawa dili ang kabit. Ang imo kong statement ko sukad masukad. Ha? Wa ka kakupot og pante. Unya nakakupot man daay ka. Ha, di ba? Ang imong sultiya diar ka madakpan ba? Unya, sa diha nga gikasab-an sa imong asawa ang maong babae, di ba naglugmaw ang imuhang luha? Gisumbag-sumbag nimo ang imuhang dughan. Unsa man ni akong dughan? Nganong nigugma man ko? Ha? Kay ngano man ang babae kay batan-on, ang imong asawa tigulang na. Ha? Kay gusto nimo nga ang imuhang asawon duha ang asawa sa espiritual o asawa sa material. Mao man na bang nasa una ba? Mabitang gisumbag kas Ginoo. Di ba giba ka kay magyama-yama ka? Kay ug di pa ka nagyama-yama nganong sumbagom lagi na imong ba lagi. Ha, di ba nga pangag ka? Ha, wa na kay ngipon? Ha, tanawan nimo buhok karon lan luro na. Ha? Dili mauwaw bitaw magkalu-kalu maras pilimon riyang bonansa. Datakdan mag pilimon riyang bonansa ba? O nga no ikauwaw man taon na iyang ulo nga upaw. Ha, natural magud nga ang tao maupaw ngutag matiguwang ta pero lahi ni ikauwaw niya iyang kaugalingon. Nya karon pag-abot sa per ingon din ka nakubuang nga Francisca Roy. Gisugat kog mga babae desper kay namaligya sila glitter B. Mo bitaw na ako pangutana nimo ke pila man ka liter B imong gipalit desper ke og diha sa kulunid, diha sa kulon. Pila gabi imor bagpatyon ang record nako. Di ra ba nimo ipadayon? Kay ngano mauwaw ka? Ha, mauwaw ka? Unya napay giingon sa imong anak nga si Andy. Ha? Ang sulti ni Andy, nag-ingon ka. Nga? Matod pa ni Andy. Pa, buwang nga pa, si Cesar, nagsakay dito sa imol, apartment, na may dalang nga babae, nga nagdala og bata. Lalain ng statement. Primero, ingon na siya, si Cesar ba pa? Nagdala og bata nga naay babae. Sunod na po di statement, si Cesar naay dalang babae. Unya nagdala og bata. Pero ako'y nagkupot sa bata. Sunod ang babae na nagkupot sa bata. Lalain nila statement ani ilang kabuang aning amahan og anak. Ikaw Ande, hagiton ta ka ug ikaw aki nga amahan ni Ande Valencia. Ha? Ang Ginoo may atong pasaksihon. Isugal nako niya kung kinabuhi kay pwedeng mamatay ko. Ha? Kung namaka ko, wa ko makaana anang Mark Mall nga nagdala kog bata, wa pog ko nagdala og babae nga naay bata. Kinabuhi nako ibaylo nako. Hasta po ninyo kinabuhi si Master na minaw karon. Ikaw Andi, hagiton ta ka. Isugal ang imong kinabuhi, ikaw amahan nga aki, isugal imong kinabuhi. Akong balikon, wala ko'y babaeng gidala sa Park Mall nga nagdala og bata. Akong baylo ni akong kinabuhi. Ikaw magbuhat-buhat mo kaugalingong sinultihan ba? Ayaw mo pag iningon ana, klarohon ninyo. Ha? Gitayan ako niki akong kinabuhi ki.
Itaya na ko ni, baylo na ko akong kinabuhi. Wa ko magdalag babae da sparkle nga nay bata. Itaya po ninyo inyong kinabuhi ande ug ikaw aki kay nakaparihos lang mo sa amahan ug anak. Unya napay giingon sa imuhang anak nga maayo anak pa. Kay nabuang naman na si Cesar, kinahanglan ang litra nga B, tuhugo na niya, iyang ibako sa iyang ikwintas ba, ibakos niya siyang hawak, tanawan ko sa kabuang ani mga tawhana. Mo bitaw na nga, nagkapareho lang ang amahan ug anak ba, unya ako sa kang inon ande. Ako po kang inon. Nga pa, tuhuga po ng liter B o ikwintas po na pa. Di ba ipurong-purong na sa agtang o di ba sa ilambod na ngadto sa tibuok nimong lawas ina imong anak ang imong amahanan ande. Kay ngano man ikaw bakakon ka sama bakas kawatan ang kawata di ba mutug-an sa iyang binuhatan ba ni aragod ato dagon ning anam-anam mo ni iyang kabuang. Niya ato ning kuanon. Ato ning ipakuan ni iyang mga kuan ni. Ning anam-anam ni sagtukan. Niya ato ning kuanon. Paminawa. Nara, naabutan sa banan ron, pagkabot sa banan. Langit sa sundang o pinuti. Tapos, karon kay nakalikay man. Naabot sa iyang bagan. Dili kagkuangay babaman. Karon kay dili man ingon na babangan ako. Kay dako patay. Iya lang yung nababha na kay naigo man. Sa tubo sa pagdumo niya. Sige lang. Tutal, sino man sad? Nagamit ang mga sinultihan sa mga taong marunong. Kinsa ang natungdangan na? Pero ka. Kaya naman may makalungas sa mga tao. Si Master man, ang pundong pa ni Master Maoman. Pero sa'yo magbubuhat. Yung pundong yan. O sa bukana ng pupunin mo. Ikaw, nagsulti ang magana ko. Nabuang nga ba si Sar? Nga po di kasakay sa barko na babae. Unya, gusto man magpaligid. Gusto mo ito na po. Ang pumutana, asa manimot at okay katong babae nga imong ingon ako nga gusto matitipain ni mo. Mga hingalaw, mga kaigsunan, tinuod ng sulti ni Cesar. Tinuod. Ang ipangbali ang ubang mga istorya na ko. Yang ipangbali, kaya rin lang yun ko na ay mauwawan ko. Di ka magpapaulaw na ko, sir. Kaya gisultian ka sa insaktong istorya ni tayo na ko. Gisultian ako si Cesar. Kaya gusto man lugar itong bayhanan na magpakabit. Akong giingnan, napanagmarwa, mga alas 4:30 sa kadlaon kay atong transisyon 1. Akong giingnan ang babae. Ang ngalan atong Bibi Parinyo. Nasa kusbuatan siya nagpuyo. Ako sa giingnan, kukunili ko sister, napoy kadlukan. Ang sa itubag sa babae nga gusto mo pagkabit, ingon ito. Nahadlo ka sa imong asawa, ako sa giingnan. Kuha mo kong hadlo sa imong asawa. Sa kinsa mo rin imong kadlukan. Ingko ang Diyos, ang may akong kadlukan. Religyoso ka. Ingko, kaya naman ko program sa radyo. Kaya uban pa man ko anak ni Luis Ona, magwali-wali media sa DCO. Karon, akong siya nakita nga na kwintas, ikukuhaan ng kwintas imong dugan kay nagharo mamang labdo o kwintas niya sa akin. Amo ba sir? Yang ikangtang. Sa asa man na ang kanang terminal na paingon sa Bacolod. Ikaw niya sa South Mas. Ikaw magkuyog na lang ta kay anak ko mo sakay paingon sa mua. Pag-abot mo sa South Mas, muluglag ka na ang series. Iya kong gilaman mo kadua. Sir, memorable ang atong panagkita. Karon sakay na yan siya. Ako'y sakay sa kuglaing bas. Paano man naglain naman ang imong sinultihan, sir? Sama nag-ingon ka. Nabuwang na ni sakay. Namalit na siya PC. Nakakaon din tingalin ni siya o PC. Tanawara. Sama ra ni anang gisulti ni mo. Nagdaan na kung nagsulti ni mo. Nga ang babae nga
Oh. Unsa man? Ha? Naay babae nga gustong magpakabit nimo ug tarong ka pa. Ug Diyos nun ka pa. Nganong imuha manggiro istoryahan ang babae das barko? Ha? Nga nahibalubang ka nga bawal na. Nganong imo mangguro istoryahan o nganong niabot man sa punto nga magpakabit ang babae nimo kay nanghambog ka kay matud pa nimo milyonaryo ka kay ang babae ra ba ha musugot ra ba og naa kay kwarta ha unya daw be karon kay gitagaan nangayo man kag numbers babae kay maungutana lang ko nimo asa man nimo gibutang si Bibi Parinyo karon ug kadtong babae nga gikasab-an sa imong asawa asa nimo gibutang muna ako ang pangutana nimo ke nga magpakaron ingnon ka nga tarong ka nga tao pero di ay labaw kapas iro ha mura naman kag irong buang karon kay wa naman kay hustong pagtulunan muadtong Pedroso, muadtong Makarayo, umot asa na buka ni siya. Di naman ni siya PBCM, matutan niya. Ako dili, naku PBCM. Nagdaladala sa ngalan ni Master, pakauwaw man ka, oy. Ay, pagdaladala sa ngalan ni Master, oy, kadi naka-PBCM. Mauwaw biyak ta. Muna diya, kay ang amo ang pagpaningil na pa, maingon ka, nga ako nasuko ko ni Luloy, kay napildi ang akong umagat sa politika. Na ang Ginoo kay naminaw si Master wa ko masuko ni Luloy sultihan talang ka kay ngano dako ang akong respeto ni Reverend kay anak siyas Ginoo. Unya imo pa kong gipasangilan. Nga kana si Luloy mapipariho nya na ni Senyor Aguila ikaw ana ang nagsulti. Ha ning sakay lang ko nimo ana. Ikaw ana nagsulti kay imong gikontrahan sa Reverend. Ako wa ko magikontra ni Reverend. Kay ngano, taas ang akong respeto ni Reverend. Kay anak siyas Ginoo, pero ikaw nakaako ka paghingalan sa anak sa Ginoo nga yawa demonyo. Ako mahadlo ko ni anak wa ko mag-ingon ni Reverend nga yawa sa Reverend naas master na minaw karon. Ha? O kinsa may mukirig na to karon wa ko maingon anak nga si Reverend Yawa ikaw rin nakaako pag-ingon nga si Reverend Yawa ha ibaylo nako kinsa may mukirig na to ron ha ikaw ha pagtarong ana mo sinultian imo kung pasanginlan nga maparihog Senyor Aguilang ikaw rin man nagsulti anak saksyan kada man ka pagtarong ana oy mo sinultian oy una imo pa kung inon nga balik-balik sa iro ikaw man nagbalik-balik sa iro tanawan na imong mga kuan di ba balik-balik na imong isyu wa di kay taro nga tema sa imuhang kaugalingon diha ha pagbuhat ka nig tema di ba sa gunto ka paninglan ka hoy aki ayo pagamit anang sitasa kay kanang sitasa ka Riverina nangupya na kang Riverin paninglan tagyod ka na ha paninglan tagyod ka kay ngano man dili man imong mga sitas kag Reverend man na imo man nang kopya-kopya ng mga sitas ni Reverend Bruno Brad Samuel kalabot lugar sa imuhang kuan iyar ba kang giinan Brad Samuel nga tanawar gud paminawar gud ni Brad Samuel ning iyang kabuang daw paminawa Samuel, anak nagahay kulog. Anong nagahay mong kulog si Luloy? Tungod kay siya, giingnan siya ayaw pag-apil-apil sa politika niya sa Yawa. Pero sa Samuel pasultian, na iya mga message na ko, nga kung di ka maapil sa politika, nakabayulit ka. Nakingon si mga ayaw pag-apil-apil sa politika. Kanya yun, kung di ka maapil, nakabayulit ka. Kinsa may nagsuper runana. Nakingon si mga ayaw pag-apil-apil. Pero si Samuel pasultian, makabayulit ka kung dili ka maapil sa politika. Ako pa'y kamu may nagtudlo na ng tanan, dili man ako. Ha? Na akong si Atty. Ben Albono. ikaw may mutubag Maura na Brad Cesar mo iyang si balik-balik og kanang mga istorya
partis pang politika unya ra ba iyalog ba kung istify lugar iyang ipalaban lugar para lugar si Reverend suko ba sa kuha nga dili ra ba gyud intaw na moong puntuha ang bot ipasabot nako pag Mao. sample nako niya nga istorya Yawa gud. siya mo ang akong gihatag ang sample niya nga isip sama sa iyang ginikanan giana pa nako to pag istorya nga kun ang imong ginikanan bitaw kun masuko nimo ingnon man ka og dili mao pero kay paghisgot og dili na ka mao panalitag ingnon kag yawa na day ka ana mo man na ang bota kung ipasabot pero ang iya kay iya man yung giduot iya ra bang gipang putol-putol Brad Cesar Tinuod na. gikating-kating niya ang Kating-kating istorya niya, aron- ang iyang gipabati nga porsyon kato ang gingon ako nga gahi kag ulo yawa ka wa niya ihatag yun ang tinuod nga record kung unsa yun ang buot na kung ipasabot ato Kana, giputol-putol sa buwan. galing kay kanang tikasiro ba Tikasan yun. o tinikasan nga Putlo niya ang pag-istorya record. pagpamatuod Brad Cesar kay aron gyud mulutaw ang iyang gusto nga si Reverend lagi yun no kanang iya gyud kuno sa dautan sakop gyud daw sa dautan kay ang pagpamatuod kanang black and white pero kung atong sundan siya ra day nahimong black and white nining puntuha Brad Cesar kay stiyaw mo na nga daghan siya mga gipang Katong Isaias, Brad Samuel. ang Isaias iya pang giingon 43:5. nga 43:5 unya ni gamit pa siya buhat 2:39 nga matud pa niya ang mga kaliwatan nga tagahalayong silangan naas Pilipinas mulutaw unya mauto ang mga tao Na? nga sudlan ug daotang espiritu kay nagquote siya nagbase siya sa 12:43 hangtod sa 45 pero pagsusi na to kanang 12:45 nga gingon niya nga nagyap-ihap siya nga mauna kamo pito mo niya nang Dios kangin na nagyawit puto katao ang nasudlas daotang espiritu pag sumada na to sa Biblia daghan ang gingon nga matud pa ang mga yawa gingon pero ang gisudlan usara gyud in town kalawas Brad Cesar dili Niya, pito. akong basahon aron gyud ako aron gyud ba maibawalo ani aki ba ngang Oo, iya kay gid limbungan intaw man eh. kanang kasaypanan Limbungaros na siya. kanang pagpanlimbong ba bunahon ko pagbasa ha kining Marcos sa iyang kapitulo 16 og 9 ato ning paggabasahon nga matud pa nakuha banis giingong aki nga sa pito ka espiritu nga dautan nga pito nga misulod nga gigamit ng pito ka lawas sa pito ka espiritu kana ba napiho ba nga mao na sakto ginaiyang pagsabot sa Biblia niyaw sa Marcos sa iyang kapitulo basahon nato ang nakasulat sa kapitulo 16 atong basahon bersikulo 9 kung namao ba na ang sinabta ni Ake matud pa niya og sa pagkabanaw matud pa sa Biblia og sa pagkabanaw niya sa kadlawon sa naunang adlaw sa semana siya mitungha pag-una kang Maria Magdalena ang iyang gipagulaan og pito ka mga yawa kinsa gipagaluan og pito ka yawa si Maria Magdalena ra dili gyud pito ka lawas ang gigamit sa yawa sigon sa aligasyon ni Ake ang iyang pagsabot sa Biblia Oh. Musag kinsa man ini gayuna karon nga Nasayop. matud pa nga nasayop. Dili si Reverend. Kundi Ikaw. si Ake ikaw mo'y nasayop anike kay imong pagtuo ang yawa nga migula sa lawa sa tao nga gipagula kay nagkuha ka dito 12:43-45 sa Mateo imong gikonklusyonan nga si Reverend mao ang leader ana unya ang kanang pito nga kuan nadala lugar na Basara ko ng Mateo, Oh, Brad Sam. akong basahon na Kay si Reverend kuno ana may ulo kuno siyawa kuno nya kanang pito Oo. mao kuno nakita. ato ning iklaro kay aron malusot tong iyang gingon nga iyang gipasagil nga katong mga kaliwatan nga mo'y masudlan nasa layong silangan ya kay naa pa may oras dinhi sa 12:45 43 atong sugdong pagbasa gingon dinhi sa maong pagkapayag sa diha nga ang mahugawng espiritu magagula na sa tao matud pa kini musuroy latas sa mga dapit nga mamala aron sa pagpangitag pahulay apan wala sila'y makaplaga ni ini katong mga daotang espiritu nga matud pa ni gula unya magaingon
siya mubalik hinuon siya mubalik hinuon ako sa akong balay katong sa iyang lawas nga buti pasabot nga matud pa nga akong gigikanan ug sa pag-abot niya iyang makita kini nga wala puy siniliga na ug maayo ng pagkahimutang unya sa 45 ug unya matud pa mulakaw siya kay limpyo na lagi mulakaw og balik ang yawa ug maguha og laing 7 sa to pa Lain na po laing espiritu, 7. espiritu nga mga espiritu nga labi pa daw dautan kay kaniya sa to pa 8 na lugar ni sila ug sila mosulod ug mopuyo niini ug ulahi niining na ug matpa ang ulahi kan kahimtang ni adtong tawana katong dautan nga espiritu ha mulabi pa kangilad kaysa sinugdan katong hitabo ni atong tawana lingilad pa kay nagdala pa Siribirin may yagi pasangin na siribirin man niyan jud di sana ni Nakinsa Unya, ko ng 7. giingon dayon anak ang 7 na usa lugar ta ni anak Kinsa ko kuno na usa na Ingan ka na anak si Cesar si kanang si kanang matukuan Ronilo Mangalos sila si Brisaba niya sila si kanang Rene Tilibrico dan uban pang mga Magwawali. sila sa Kanyaman sila si isa patukuban sila si si Hernan Pepe. Hernan Pepe unya sa paghihap-ihap Si na Dennis na- Gonzales. si Dennis Gonzales Si Bobot si Bobot Panta. Panta usa ug ato na pintahon Unsin man takabukan ug uban pa nga wala pa na to nga maingkol sa paghihap unsi naman ganin na Bransisa busa nga aligar kamuning 7 na unsa man is aki Motong gipaningla na to siya Brad Samuel gipaningla na to nga kaningon man ka nga 7 ang gisudla sa espiritu kami na asa man mabasa diha Aquilino Valencia nga 7 katao ang gisudla sa daotang espiritu nga sumala sa Biblia nga gibasa ni Brad Samuel ang Lucas ang Lucas 16, kapitulo 8:1-2 si Maria Magdalena man ang gisudlan sa 7 ka espiritu usa ra man kalawas una kinsa maroy na sayo paghubat kay di ba ikaw may kay ka mangureher ni Reverend nga ikaw ra maday limbungan sa paghubat sa Biblia unya iya dayon gi konklusyon ba si Sir lingon diyon ug mao sa 45 matud pa gingon din ni matud pa niya nga ang kahimtang kuno ni adtong tawana mulabi pa kuno kang hilad sa sinugdan mauusab ka na matud pa niya ang mahitabo niining kaliwatan nga dautan na unsa man is aki niining kaliwatan na dili ni ana dili ingon ka ingon ka ngunang moabot ingon pa ka asa man ato ni ipakuanloy di ba alang-alang adto ni gyapon nato sa panahon Kristiyano di ba sa ato ning panahon karon naunsa man ka siran kanina nga kanang 7 nga gingon nga espiritu nga gipagula di aslawas ni Maria Magdalena dito na natuman kang Kristo pa naunsa nganong ningon dili na kay karon na ingon ka nga matupag palabuton pa na ang istorya kay pamati aki lain ang niining panahon na ni ana o ni adtong panahon na lain po ang niadtong ang niining dili na mao ang ni ana aktual na aki tuna in taon ke sa pag-istorya Kristo kanabuang na magos paghubad dili na niingon nga pag-isgot og ni anang panuna siyempre palabuto na wa na magisgot og future hisgot naikutay sa panahon nga kanang moabot niiningod busa akto na pag-istorya ni Kristo busa gipamatudan kinsa di na natuman didto pa noong Magdalena panahon ni Kristo Kristo muna kay dunay mga kaliwatan na moabot gamit pakas 12:39 sa buhat nga ang kaliwatan nga tagahalayong silangan nga puli sa katawhan Israel pas 43:5 sa Isayas sa nga matud pa mauna sila ang kapuli sa katawhang Israel unya kung asa na may mutang naa daw sa halayong silangan kung asa ng halayong silangan may mutang matud pa nimo naas Pilipinas na gamit pagkagreferensya unya ang paggamit ra ba nimo referensya kakursyonan kay karon nga pud taon ng imong paggamit og referensya oy mauwawan ta na bisag kauban man ta sa una pero karon ako na kang pasabton ana tanaw ayuhan nagkuha na imong referensya gamit ka sa brief history of the Philippines
Unya imong gingon naasa sulat ni Leandro Fernandez na kay di na Alejandro ang pagpurawon ana mauwaw ta kaiwa na imong reference sa paggamit Leandro H. Fernandez na di na Alejandro. Unya ingo pang gigamit in Legazpi's time, Manila seems to having imong gigamit, having the leading commercial center, dini na pag-pronoun kay having the leading commercial center trade in the Philippines, at it was the center of trade of the Far East. Kanang gingon ni Leandro H. Fernandez ayaw ina nga dili mo guna having the leading center trade in the Philippines, at it was the center trade of the Far East. O magpakalaki lagi. Sayop na ang imong pagpronoun ana busa ayuhan mauwaw ta na nay marunong. Maguyaw na God, Brother Samuel God. Ako lang kaning akong gingon nimo koreksyon ni inigsuon bisag wala ka mo ilan na mo naigsuon, pero kay mauwaw ta na sa kanginan busa imong gingon pagyud gigikonklusyonan ang kakuan pagyud nga ang kanang halayong silangan nga naang mga kaliwatan ana nga mga dautan na kay mo na gingon ni master nga sudas daw ang espiritu usay sudas daw sa espiritu nga kanang mga kaliwatan nga tagalayong silangan basisar kung ato nang sundan nga mga kaliwatan man na nga mga anak lalaki ug babae kinamas 43:5 sa Isayas. Kung atong basahon na ha, akong basahon ba si sa tinapay usa. Sige. Mo nang gikasaaran. Pero kada pagsaan sa Dios, dili daw na gisaaran kay pasundan og daw tang espiritu sugon sa imong pagtuo nga gitudo kay daw sa sayop naman ang imong pagtuo in taon. Oy, dili man na iyon niyana ang imong doktrina nga gisubay karon na lang na nga nagsupak-supak lugar kani kanang Riberen oh. Dino 43:5 og 6. Ako ning kwan basahon matud pa 43:5 gingon ayaw kadlo kay gikan nato sa uno mao man na silang mga kaliwatan nga Israel mga kapuli gingon ba na apan karon kini mo ang gingon ko diu ba nagabuhat kanimo o Jacob ug siya nga nag-umol kanimo o Israel ayaw kadlo kay nalukat ko na ikaw natawag ko na ikaw pinaagi sa imong ngalan ikaw ako man matud pa sa diha nga ikaw magaubog sa sa tubig ako magauban kanimo ug sa mga kasapaan kini dili magalapaw kanimo ug sa diha nga ikaw magalakaw latas sa kalayo ikaw dili masunog ni ang kalayo mo sila diha kanimo kay ako si Uba nga imong Dios ang balaa sa Israel ang imong manunubos gihatag nako ang Ehipto ingon nga imong lukat ang Ethiopia ug Siba nga puli kanimo tungod matud pa ka 4 kay ikaw bililon sa ako pagtanaw ug dunggan og gigugma ko ikaw tugod niini magatag akog mga tawo pulit kanimo og mga katawan ilis sa imong kinabuhi ug kinsa kining katawhan nga ilis sa katawan sa imo na gingon sa 5-6 ayaw kadlok kay ako ani uban kanimo dadon ko ang imong kaliwatan gikan sa silangan tigumon ikaw gikan sa kasadpan ako maingon sa aminan bay og sa pagkatay pagpugni dad-a ang akong anak nga lalaki gikan sa layo ug ang akong mga anak nga bay gikan sa kituban syuta busat mga kaliwatan di anake nga taga silangan nga gisgutan nga gikasaaran nga kana sila mo'y kapuli na ng katawang Israel mga kaliwatan na nga anak lalaki o babae nga dadon ang asa ang paganadan naa sa halayong silangan unya kung asa ka ng halayong silangan nga maoy lutawan dadaan ni anang mga kaliwatan nga anak lalaki o babae matud pa sa imong gigamit sa A Brief History of the Philippines sa by Leandro H. Fernandez sa kanang page 114 gingon in Legazpi's time Manila seems to have been the leading commercial center in the Philippines at it was the center of trade of the Far East busa naa diya na sa layong silang dinhi sa Pilipinas mulutaw na nga mga kaliwatan nga gikasaaran nga kana sila mudawat kana sa balita sa Espiritu Santo Unya gisudlan hinog yawa matud pa ni ang ati. Espiritu Santo nga ilang dala kinaas unang Pedro 1:12 nga gidalas mga tao gigitundo sa mga tao nga nagadalas sa wali sa lamayng balita sa Espiritu Santo nga ilang dawato na busa ang Espiritu Santo
kung dawaton na sa tao niya ang mga dawat kanang mga kaliwatan na sa layong silangan nga gikasaaran nga to panimo malaglag kay sugdan kuno nas daotang espiritu kay giingon kuno ni master Asa man Matud pa mabasa niya taon kay? na sa 90 atong tuig 2000 pagbantay mo kay ako nang ibubo buyan ko ang daotang espiritu unya kanang musulod Yama-yama ra ba na o musulte? yama kun musulte Kinsa may nagyama-yama Sam? kung kinsa may magyama-yamaan ni O, ron di ba siya? ha di ba ikaw ron mo Nganlan si Reverend og nga dili na kamutaod lugar sa gibilin Yawa. ni master nga leader nga sigon sa giingon ni master tang anas gitugod anas mulakaw ko naaman na sa atong basahon ba Cesar Oh. galing di mangguni sila mudawat aning basahon na kay nagtuo man ni sila nga himo-himo na ni Reverend akong basahon. takta Sam. usa giingon ni kanang master ngadtong anas si Anas. ha Ako basahon ha. Basa Naman ba, diri Cesar? oh. Unsay sulti ni Master dito ni Anas? Ha? Ingon dayon si kuan diri si Master. Ingon diri. Kana mulakaw Anas. Respetuhi baya si Luloy. Tahawra si Luloy. Kay mulakaw ra bako. Siya mao ang akong binlan. o tiyaw na kisay binlan ni master sa tao Si Reverend man di Dili- mas aki. Dili si Ang Aki, dili gibinlan. si Makarayo, dili si Nga, Daniel. dagto po tayo Oh, makarayo. dili- Ingon po diris makarayo. Kinsa di ay ang labaw, di ba si Master man? Nan asa man di ay ibilin ang mga tao ni Master, di ba kang Reverend o ka Reverend gapon? Nan bisan unsaon dili gyud ko mubiya ni Reverend na kumusta man makarayo? Nga ningingon man ka nga si Reverend magbinlan sa mga tao di man ikaw nya nganong imo malaging ilugon ang mga tao makarayo nganong ilugon man ninyo ake ang mga tao nganong ilugon man ninyo dani nako ang mga tao na kinsa maroy nagyama-yama di ba kamo kinsa man ang gisudlan og daotang espiritu kinsa ang giyawaan di ba kamo ke ha? Muna di Aki. Muna diha ang Ang inyong kasaypanan. pagyama-yama, ang imuhang pagkontra ni Reverend, kanang giingon ni Master ka, kanang gisumbag ka, nga napangag ng imong baba, kay ngano, moabotay ang panahon, nga kanang imong baba, magyama-yama day ka, unya imo nang gikontra si Reverend. Siya ro di ka kasabutan na, nganong sumbagon man ka og tarong ka pa. Ha? Nganong sumbagon mabitaw gitugon ka ni Master. Aki, pagtarong kay muyabag gyud ay ka, magyama-yama gyud ay ka ke. Mo nang gisumbag ang imuhang baba, mo nang wa na kay ngipon karon, napangag na ka, unya naupaw pa gyud. Mo na diha ang napala nimo sa imuhang kaugalingon, basta magkikontra, moabot ra gyud ang gaba ninyo ke timan ina. Moabot ra gyud ang gaba ninyo. Pero Brad Samuel, nahurot naman yun ang atong oras, Brad Samuel, no? O ato lagapong awhagon ang mga tao, nga sundan lang ta nila gapon sa mga oras, Domingo, alas 2, alas 3, dinigapon sa samang istasyon sa DYLA. O kiniusap ang inyong alagad sa kanginan, si Brother Cesar Patio, uban sa kong kauban. O ginusab si Brother Samuel Montimayor mingo na lang kaninyo nga hantod sa sunod Domingo manag-uban gyapon kita sa samang oras og istasyon og maayong hapon kanatong tanan.